gayud mahubang ka nato sa tanan nga nagsalig niya. Lauman ka o kahuro ng Diyos, wanay laing mahimo nga igabulahan. Maitumang dagom nami kay nakaroon, madali niyang pagpalaon. Wagayoy kahadlok o pagduha-duha, kung salito mahot sa Diyos. Lauman ta o kahuro ng Diyos, walay laing mahimo nga igabulahan. Di matagamtaman ang dako niyang ugma, hangtod nga ihatag ang tanan. Kayang gihatag niya nga kalipay himos, alang sa may pagsalig niya. Lauman ta o kahuro ng Diyos, wanay laing mahimo nga igabulahan. Mayo nga adlaw no kanatong tanan, dalaygon gayod ang Ginoo nga nini karon nga takna aniya usab kita magkayusa sa ato nga pagpadayon sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Og salamat sa Ginoo nini nga dako nga pribileyo nga iya nga gitugot nga sa niani nga paagi kita magkayusa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Og kalipay nako ang pagpasalamat sa Ginoo sa higayon usab nga iya nga gihatag nga makapakigbahin ako nini nga mao nga programa no sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, labi na gayud sa pag ah, tuon no sa pulong sa Ginoo diri sa ah, Mateo no. Og salamat sa Ginoo sa mensahe sa alawiton nga ato nga na patalinghugan no. Tinud gayod nga gikinahanglan nato ang pagsalig no sa Ginoo, labi na gayod sa panahon nga moabot kanato ang mga panahon nga malisod, panahon nga moabot kanato ang mga kalisdanan, tungod kay ang Ginoo gayod mao ang ato nga dalangpanan. Og ingon sa pulong sa Ginoo nga dili gayud kita niya talikdan ni paggabiyaan niya kita. So sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo, before kita basa no diri sa anya na kita sa Mateo kapitulo 4, himo sa kita og pagpangamuyo, pagampo, mga kita kaalam sa Ginoo nga ang iya nga pulong ato gayud masabtan og ato sab kini nga maiaplikar sa ato nga mga kinabuhi, sa ato nga inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Magampo kita. Kanimo amahan nga langitnon ug Dios nga balaan, Lord, nagapasalamat kami dako nini karong Ginoo nga takna. Salamat o Dios nga ikaw Ginoo padayon kanamo o Dios sa pagtudlo sa imo Ginoo nga pulong.
nagapabos kami Ginoo sa among kagalingon, nakaila kami Ginoo nga wala gid kami mahimo kun wala ikaw. Himuha kami Dios nga takos karon sa among pagpamalandong sa imong pulong ug nga ang imong pulong Ginoo himo kini kanamo o Dios nga magmaligon Ginoo, labi na Ginoo sa amo Ginoo nga pagpangalagad kanimo. Kuha Ginoo ang mga disturbo o gihatag kanamo Dios ang katakos Ginoo sa pagdawat Ginoo sa mga panalangin sa imong nga pulong. Sa amo karon nga pagpadayon o Dios, amo kining itugyan tanan uban sa pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus og sa pagiya sa balan nga espiritu. Amen. So diri sa Mateo chapter 4, akong basahon kini, aduna kini 25 ka mga bersikulo. So akong basahon diri no sa Cebuano, nagaingon diri ang pulong sa Ginoo. Unya si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa mga awaaw aron tintalon sa yawa. Og siya nagpuasa sulod sa kap-atan kaadlaw o kap-atan kagabii og tapos nini gibati niya ang kagutom. Og ang maninintal miduol og mingon kaniya, kay ikaw anak man sa Dios, sugoa kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan kaniya mitubag siya nga nagaingon, naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Verse 5, unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa kinahitasan sa templo o gingnan siya kay ikaw anak man sa Dios o mambak ikaw ngadto sa ubos kay naisulat man kini nga nagaingon maghatag siya og sugo sa iyang mga manulunda mahitungod kanimo og sa ilang mga kamot pagasapnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Verse 7, si Jesus miingon kaniya usab, naisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidalas na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka taas kayong bukid o kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan o ang ilang kahimayaan. Og iyang gignan siya kining tanan akong ihatag kanimo kon ikaw mohapa og mosimba kanako. Verse 10, kaniya mitubag si Jesus nga nagingon, pahawa ka Satanas, kay nasulat kini nga nagaingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. Oni ang yawa mipahawa kaniya og tan-awa dihay mga manulunda nga miabot og mialagad kaniya. Og sa pagkadungog ni Jesus nga si Juan gidakop siya mipahilit sa Galilea og sa pagpahawa niya sa Nazareth siya miadto og puyo sa Capernaum sa daptin sa lanaw sa kayutaan sa Zabulon ug Naphtali aron matuman ang gisulti pinaagi sa propeta nga Isaias nga nagaingon, ang yuta sa Zabulon ug yuta sa Naphtali sa dalan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga Hintil. Ang mga tawo nga nagpuyo taliwala sa kangitngit nakakitag dakong kahayag ug alang sa mga nagpuyo sa dapit og sa landong sa kamatayon mibanag ang kahayag. So kaniadtong higayuna si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Og sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki, si Simon nga ginganlan si Pedro og si Andres nga igsuon niya ni Pedro nga nanglaya diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. Og siya mingon kanila, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mangingisdag tawo. Diha gibiyaan nila ang ilang mga laya og mikuyog kaniya. Og sa nagpadayon siya paglakaw sa unahan, nakita niya ang duha pa kalaing mga magsuon nga lalaki si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsuon niya ni Santiago diha sa sakayan uban kang Zebedeo nga ilang amahan nga nagpuna sa ilang mga pukot og sila iyang gitawag. Diha gibiyaan nila ang kasakayan og ang ilang amahan og mikuyog kaniya.
og ang tibuok Galilea gisuroy niya nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga og nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian og nag-ayo sa tanang balatian og tanang sakit diha sa katawhan. Og ang iyang kabantog mikaylap sa tibuok Syria og ngadto kaniya ilang gipangdala ang tanang masakiton, ang mga gitakbuyan sa nagkalainlaing mga balatian og mga kasakitan og ang mga giyawaan nga patulon og mga paralitiko og iyang giayo sila. Og minunot kaniya ang dakong mga panon sa katawhan gikan sa Galilea og sa Decapolis og sa Jerusalem og sa Judea og gikan sa mga dapit tabok sa Jordan. So salamat no sa pulong sa Ginoo nga ato nga ginabasa no. So dire ko lang to mga kaigsuonan, ah adunay duha ka bahin ang makita nato diri sa chapter 4 diri sa Mateo. Ang una mao ang gitawag og ah, ang pagtintal kang Hesus, dayon ang pagtawag niya sa iyang mga disipulo no. Upat lamang ka disipulo ang makita nato diri nga nini nga mao nga bahin no, si Peter, si Andrew, si James og si John. So unahon nato ni ang gitawag og temptation of Jesus no. So kung lang tayo makaigsuonan, ang lesson nga atong makita diri sa temptation ni Jesus Christ kini nagahatag usab og kaligon kanato no, nga kung maabot man kanato mga igsuon ang mga tentasyon usab sa ato nga kinabuhi, hinumduman nato mga kaigsuonan nga aniya kita sa dapit sa gitawag og teritoryo sa ato nga kaaway no. Og kung sa atong kaugalingon lamang nga kapasidad nga ah, atong suklan ang temptasyon no, wala gid kitay mahimo no. Kay even si Apostol Pablo gani no, ingon niya nga mahimo lamang niya mga butang no, ingon niya I can do all things through Christ which strengtheneth me no, mo na ingon ni Apostol Pablo. So sa ato sabday nga kinabuhi makaigsuonan no, ang lesson nga atong makuha diri sa pagtintal kang Ginoong si Kristo nga sa panahon nga mobot kanato ang tentasyon, dapat kita magadepende lang gayod sa Ginoo no. Dire sa verse 1 ingon dire, then was Jesus led up to the spirit into the wilderness to be tempted of the devil no. So gidala si Ginoong Hesus sa espiritu no, makita to dire ang gigamit dire nga spirit is capital S no, so meaning nga kini siya mao ang gitawag og balaang espiritu. So gidala siya sa balaang espiritu ngadto sa kamingawan no, sa wilderness aron tintalon. So makita to rin makaigsunan unsa man ang purpose nganong gisulat man diri no ang mahitungod sa temptation ni Jesus Christ. Kay kung lang tanaw to makaigsuonan, kini nagapamatuod sa gitawag og pagkatao ni Ginoong Hesukristo, di ba? Nga tungod kay si Jesus Christ siya tinuod nga tao no, 100% siya nga tao no. Kung kita usab di ay pailalom diha sa Ginoo, malampasan pod nato ang tentasyon nga moabot sa ato nga kinabuhi, di ba? Kay kulang tawo na to dire ang gitawag og temptation no dire sa verse 2 no, kita dire ingon dire, and when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward an hungered no. So gigutom si Ginoong Hesukristo no. So kini nagpamatuod nga siya gayod tao, di ba? So kung ang tao diri makaigsuonan, diri pod nato makita di ay ang gitawag og pagkaimportante sa gitawag og pag fasting o pagpuasa no. Di lamang pagpuasa kundi kining gitawag usab og pagampo no, prayer and fasting. Kay ngano man tungod kay
sa panahon nga kita di ay magpuasa, no, kita pangamuyo usab diya sa Ginoo, atong gagigahin ang ato nga kaugalingon diha sa Ginoo lamang, no. So muna makita to diri, importante kayo ang gitawag og fasting nga ato usab diay nga may practice, no, ang gitawag og prayer and fasting. Verse 3, and when the tempter came to him, he said, if thou be the Son of God, command that this stone be made bread. Okay? So naibalo ang kaaway no nga gigutom na pag-ayo no si Ginoong Hesus, no. Kay kulang taon nato pila siya kaadlaw nagpuasa 40 days and 40 nights. So no, so gigibati na gayud niya ang gitawag og kagutom. So mo na nga ang tempter nakahibalo siya, no, nga si Jesus gigutom, mo naingon niya kung ikaw anak sa Dios, no, sugoa kining bato nga mahimong tinapay. No, ang pangutana din kung mahimo ba ni Ginoong Hesus. So siyempre, ang tubag, yes, di ba? Kay nga naman, tungod kay walay butang nga dili mahimo ni Ginoong Hesus. Lamang, kulang tawo to diri, tungod kay ang nagsugo kaniya, ang gitawag og yawa, no, ang maninintal. So, muna nga, ingon ni Ginoong Hesus, kulang tawo nato, sa verse 4, and he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Diba? So, kung ang tao rin mga kaigsuunan, no? Ngayon ni Ginoong Hesus na isulat nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, no? Kundi sa matag pulong nga magagawas sa baba sa Dios. Kay nga naman tungod kay ang Ginoo, no, ang Dios mao ang tinubdan sa kinabuhi, no. Kung na ang gitawag og tinapay, no, sa mukaon kag tinapay gutomon ra gyapon ka, mamatay ra gyapon ka. Pero kon ikaw mukaon ni ng tinapay nga mao ang pulong sa Ginoo magsuunan, di lamang mabuhi ka kundi nga ang imong gitawag og kinabuhi, no, ang imong gitawag og kinabuhi, matagaan gayud sa gitawag og kapayan, no, satisfaction sa imo nga gitawag og kinabuhi. Kay nga naman kay mo na saad, no, sa Ginoo, no. So muna diri ko lang taton makaigsuonan, importante gayud di ay, no, nga ang gitawag og pulong sa Ginoo ato kini gayud nga pagabasahon kay pinaagi niini makabaton kita og kinabuhi. Di ba kung lang taon nato si Ginong Hesus gitawag siya og word, no, diya sa John chapter 1, no, verse 1 paingon sa verse 3. Then ingon ni Ginong Hesus, I am the way, the truth and the life. Di ba? Siya ang kinabuhi. So kung lang tato makiigsuonan unsa kini nga gitawag og kinabuhi, no? Di lamang kinabuhi pisikal ihatag sa Ginoo, kundi ang ihatag sa Ginoo kanato kinabuhing walay katapusan. Diba? John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Muna ihatag sa Ginoo. Diba? So muna ang makita to diri pinakanindot, no, nga ang tubag ni Ginoong Kristo, it is written, man shall not live by bread alone. Diba? Dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi nga mabuhi ang tao pinaagi sa matag pulong nga magagawas sa baba sa Dios, di ba? So importante kay makiigsuonan nga pabilin gid kita diha sa pulong sa Ginoo. Basahan nato kanunay ang pulong sa Ginoo. Verse 5, then the devil taketh him up into the holy city and seated him on a pinnacle of the temple and said unto him, if thou be the Son of God, cast thyself down. For it is written, He shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. So kining gitawag og tempter, batid po siya sa gitawag og kasulatan, di ba? Kaingon niya, no? Kung ikaw anak sa Dios, no? Cast thyself down, for it is written,
ba napod siya gitawag og kasulatan mga igsunan. Actually kini nga gingon sa devil, makita nato diya sa Psalms 91 verse verse 10 and 11 or verse 11 ug 12 ba na siya, no? So makita nato di makaisunan ingon niya kung ikaw anak sa Dios, no? Pahulog ka kay nasulat na nga magapadala ang Dios Amahan sa iyang mga anghel aron nga ikaw pagasakwangon niya sa ilang makamot aron dili mahipandol ang imong mga tiil sa mga bato. Pero unsa ingon ni Ginoong Kristo verse 7, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Diba? Ayaw og tintala ang imong Dios. Ay tintala ang Dios nga ay tintala ang Ginoo nga imong Dios. Diba? So muna magsunan ko lang tawo nato sa mag-aabot ka nato ang gitawag og temptation, no? Ah, salig kita gayud diha sa Ginoo, di ba? Magdepende gayud kita sa Ginoo. Di ta magdepende sa tawo nga ato nga kaugalingon makigsunan kay wa tay kapasidad, no? Dili nato ma-underestimate ang gahom sa kaaway, no? Ang ato lamang nga dalampanan mao lamang gayud ang Ginoo aron ato nga masagubang ang gitawag og mga temptasyon sa ato nga kinabuhi. Verse 8, again, the devil taketh him up into the exceeding high mountain, and sheweth him all the kingdoms of the world, and the glory of them. And said unto him, all these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me. So, ang gitawag og kaaway, no, nagkalawom ang iyang gitawag og temptation, no? Dire kulantaw nato, gusto na niya nga muluhod si Ginoong Hesukristo og mosimba ngadto kaniya. So gipakita sa tempter, gipakita sa devil ang gitawag og kanindot sa gitawag og kalibutan og sa iyang himaya. So ingon niya, ako ni ihatag kanimo kung ikaw simba kanako. Siguro mga kaigsuonan, no nindot kayo ang gitawag og mensahe sa lawito, no? Katuingon ba nga bisag maako ang kalibutan pero kon ah unsa na nga lawiton, bisag maako ang kalibutan apan kung dili nako maangkon si Jesus walay kapuslanan ang gitawag og tanan, di ba? Siguro matag adlaw pakitaan kita sa gitawag og temptation, no? Nga kana nga gitawag og tentasyon magababag kanato, magakuha kanato sa ato nga focus diha sa Ginoo, di ba? Siguro daghan mga gitawag og mga i-offer ang gitawag og kalibutan nga murag makita nato nga murag nindot makahatag og kayuhan kanato makahatag og kanindot kanato pero hinumanhaon nato mga kaigsuonan nga ang gitawag og dangatan niini magsunan mao ang gitawag og kapildihan sa ato nga gitawag og kinabuhi, no? Apan ang mga i-offer sa Ginoo kanato mga kaigsuonan mao ang kaymayaan nga ihatag sa Ginoo kanato. Dili dinhi sa kalibutan kundi mao ang gitawag og dapit dito sa langit. Muna nga nindot kayo ingon ni Haring David, and I will dwell, no, in the house of the Lord forever. Ang kalibutan makigsuonan lumalabay lamang. Ang mga butang sa kalibutan lumalabay lamang. Ang kanindot, ang kalipay ning kalibutan lumalabay lamang, no? Muna nga ingon sa pulong sa Ginoo, ingon ni Apostol Pablo kulang taon nato, no? Dapat ang atong gitawag pagbati ingon ni Apostol Pablo, set your affection on things above, not on things on this earth, no? On the earth. Kay nganuman tungod kay ang butang nga sa kalibutan lumalabay lamang. Bisan pag unsa na kalig-on nga gitawag og gamit, no? Bisan pag unsa ka bantugan nga ngalan ang naghimo sa gitawag og mga gamit kana gayod adunay gitawag og kinutuban. Madaot gyapon kana, di ba? Pero ingon sa pulong sa Ginoo ang iyang pulong, no? Ang pulong sa Ginoo kini gayod magapadayon hangtod sa walay katapusan, walay pagkadunot mga kaigsuonan. Muna nga
sa ato nga kinabuhi hinaot nga kung maabot man kanato ang gitawag og mga tentasyon sa atong kinabuhi nga magailog kanato sa pagsimba unta sa ato nga Ginoo, no, dapat ato kini nga pagatalikdan, ato kini nga itugyan, no, itugyan nato kini sa Ginoo og mag-alagad kita diha kaniya lamang, di ba, sa Ginoo lamang. So unsa nga nahitabo diri? Then the devil left him, and behold, angels came and ministered unto him. No? So dindot kayo mga sunan. Muna nga sa ato nga kinabuhi, ang lessons nga ato nga makita rin mga kaigsunan, kung mabot man kanato ang itawag og mga temptasyon sa ato nga kinabuhi, dapat magadepende kita sa Ginoo, magapaabot, magadepende kita sa Ginoo, no? Ah, magasalig kita sa Ginoo og magasunod kita sa Ginoo, no? So mo na ang pinaka the best nga ato nga pagahimuon sa ato nga kinabuhi. Sa verse 12, no? Ingon diri, now when Jesus had heard that John was cast into prison, he departed into Galilee, and leaving Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is upon the seacoast in the borders of Zabulon and Naphtali, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, the land of Zabulon and the land of Naphtali, by the way of the sea, beyond Jordan, Galilee of the Gentiles, the people which sat in darkness saw great light, and to them which sat in the region and shadow of death, light is sprung up. No? Verse 17, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. So nindot kay makita to makisunan din dire sa verse 16, yung dire, the people which sat in darkness saw great light, and to them which sat in the region and shadow of death, light is sprang up. No? So dire makita to rin makisunan nga ah si Ginoong Hesus, no, niadto siya sa gitawag og Capernaum, no, nibiya siya sa Galilea, no, og sa Nazareth, nibiya siya sa Nazareth og miadto sa gitawag og Capernaum, no, og didto siya nagawali sa gitawag og paghinulsol, verse 17, na ingon dia sa pulong sa Ginoo, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. So mo na ang mensahe, no, nga makita nato dire makigsuonan ang gitawag og paghinulsol, no, paghinulsol. So dire kung lang tawo makigsuonan, di ba nindot kayo nga ang gitawag og mga tao sa verse 16, the people which sat in darkness saw great light, no, kita nila ang gitawag og kahayag, ba, nakita nila ang kahayag nga mao ang kahayag nga gikan sa Dios nga gisaad sa Ginoo, di ba? Kulang taon natin makigsuonan nga sa Isaiah pa lang makita to diri nga gisaad na kini sa Ginoo, di ba? Dinhi sa verse 14 ingon diri, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, the land of Zabulon and the land of Naphtali, by the way of the sea, beyond Jordan, Galilee of the Gentiles, the people which sat in darkness saw great light. Diba? Muna nga pasalamat ta sa Ginoo makigsuonan kay ang Ginoo nagadala kanato og kahayag, no? Ang atong kahimtang makigsuonan, anaa kita sa kangitngit, no? Anaa kita sa tumang kangitngit apan gidad-an kita sa Ginoo sa gitawag og kahayag. Muna ingon ni Ginoong Hesus, no? Tungod kay kita gidawat nato kana nga mao nga kahayag, no? Ingon ni Ginoong Hesus, ye are the light of the world, no? Kita ang kahayag usab sa gitawag og kalibutan. Kita nga nakita sa kahayag, gidawat ato ang kahayag, kita usab ang kahayag sa kalibutan.
Muna nga importante kayo sa mga kaigsunan nga ato usab kini nga i-share, no, atong ipakigbahin ang kahayag nga atong nakita. Ang kahayag, ang kamatuoran nga atong nakita diri sa pulong sa Ginoo. Kay mao kana ang gibilin sa Ginoo kanato nga buluhaton, trabaho, no? Di lamang sa gitawag og mga alagad sa Ginoo, mga pastor, kundi kita tanan, di ba? Kuno na kita kayunan atong i-share ang gitawag og kahayag, ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Dinhi sa verse 18, no? Paingon sa verse 25, dire na ang gitawag og pagtawag ni Ginoong Hesus sa iyang gitawag og mga disipulo. Ang unang upat ka mga disipulo nga gitawag ni Ginoong Hesus, makita nato diri si Simon og si Andro, no? Si Simon nga gitawag og Pedro og si Andro, no, nga iya nga igsoon. Verse 18, and Jesus walking by the sea of Galilee saw that two brethren, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers, no? So nakita ni Ginoong Hesus, no, paglakaw ni Ginoong Hesus diya sa gitawag og baybayon, nakita niya ang duha ka managsuon nga naga-cast, no, sa ilang gitawag og net, no, diya sa dagat tungod kay sila mangingisda, o gignan sila ni Ginoong Hesus, follow me and I will make you fishers of men. Diba? Follow me. Diba? Follow me. Ang nindot kay makigsunan nga makita nato diri, no, ang response nining duha ka managsuon, si Simon og si Andrew, no, si Peter og si Andrew, no, this sa verse 20, and straightway left their nets and followed him. Diba? Gibiyaan nila ang ilang pukot og misunod ngadto kaniya. Diba? Siguro sa pagtawag sa Ginoo kanato, kung sa diin man kita nga dapit, asa man kita nga dapit, unsa man nga circumstances ato nga kinabuhi, no? Diha-diha ba nisunod ta sa Ginoo? Ba? Wala ba ta magdumili? O wala ba ta mag-alibay, no? Nisunod ba kita diha-diha susama sa gitawag og mga disipulo ni Ginoong Kristo? Unsa ilang gibuhat? No, ingon diri, straightway left their nets and followed him. No, nisunod sila dito kang Ginoong Kristo, no? Wala sila maingon nga pwede ba Lord nga ugma na lang o sa next day na lang, di ba? Kay busy pa mi, no? Ga pangisda pa mi, pangabuhi, no? Nangabuhi pa, nanginabuhi pa sila, di ba? Wala kundili ingon diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot og misunod sa Ginoo, no? Pasalamat ta sa Ginoo makisunan kay gitawag kita sa Ginoo, no? Gikan sa gitawag og kangitngitan, no? Gitawag kita sa Ginoo, gidala kita sa kahayag og ang gusto sa Ginoo nga kita maga magasunod kaniya diha-diha, no? Verse 21, and going on from thence he saw other two brethren, James the son of Zebedee and John his brother, in a ship with Zebedee their father, mending their nets, and he called them. So dere nakita naman sa pagpadayon niya, nakita naman niya ang duha na pod ka igsuon nga anak ni Zebedeo, si James og si John, no? Nga nagatahi sa ilang gitawag og mga pukot, o gitawag sila ni Ginoong Hesukristo. So unsa ang ilang response upod mga kaigsuonan? Kay ganina kulang taon nato si Peter og si Andrew, no? Nagcast na sila sa ilang gitawag og net, no? Dito sa dagat, gitawag sila sa Ginoo, ingon dia, no? And the straightway left their nets, no? Diha gyapon gibiyaan nila ang ilang gitawag nets. Dinhi na pod makasunan ingon diri sa verse 22, and they immediately left the ship and their father and followed him. So
Di ba kulang tao ito makigsuunan, ang ilang ipambihaan, pulos mga source of income. Source sa ilang gitawag og panginabuhian. Ang ilang ni Andro, ang ilang gitawag og net, no? Gibiyaan nila. Dayon kang kang James o kang John, ang ilang gibiyaan ang ship o ang ilang papa, no? Gibiyaan nila og misunod kang Ginoong Hesus Kristo. Kaya nga naman, tungod kay nakita nila makigsuunan ang light, no? Nakita nila nga ang nagtawag kanila mao ang gitawag og Misaya, ba? Mao ang gitawag og Misaya. Muna magsunan sa ato sab nga kinabuhi, hinaot nga kon ang Ginoo nagatawag kanato, no? Pagtawag sa Ginoo kanato, no? Diha kita musunod usab ngadto kaniya, di ba? Ingon ni Apostol Pablo, "Be followers of me as I follow Christ." No? Be followers of me as I follow Christ. So ang gusto sa Ginoo misunan nga musunod kita ngadto kaniya. Dili siguro pareha sa iyang mga apostoles, mga disipulo niya, no, nga musunod ngadto kaniya kay wala naman sa Ginoo sa Kristo, kundi nga ang gusto sa Ginoo nga kita musunod sa iya nga gitawag og kabubuton, no? Sundo nato kung unsa man ang gisugo sa Ginoo dire kanato mga kaigsuonan, no? Then ingon dire sa verse 22, and they immediately left the ship and their father and followed him. So verse 23, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. So dire mosunan part sa ministry ni Jesus Christ, no? Mao ang gitawag og pagpang-ayo sa mga masakiton. So giayon ni Ginoong Kristo tanan nga mga klase sa mga balatian giayo ni Ginoong Hesus. Og ang iya nga gitawag og kabantog, no, ni kalat, no, sa tibuok Syria, no. Mao tong lantaw to ni magasunan ang mga tao gidala nila ang ilang gitawag og mga masakiton, no, sa verse 24, and his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with diverse diseases and torments, and those which were possessed with devils, and those which were lunatic, and those that had the palsy, and he healed them. So giayon ni Ginoong Kristo tanan nga mga masakiton nga gidala ngadto kaniya. So dire magsunan ang nahitabo na po dire daghan kayo ang nisunod kang Ginoong Hesus. Verse 25, and there followed him great multitude of people from Galilee and from Decapolis and from Jerusalem and from Judea and from beyond Jordan. So imagine masunan pila ni siya ka gitawag og lungsod, pila ka lugar, no? Ang misunod kang Ginoong Kristo, no? Gikan sa Galilea, gikan sa Decapolis, no? Ang word nga Decapolis masunan is 10 cities. From Jerusalem, from Judea, and from beyond Jordan. So grabe, kadaghan nga mga tao ang nisunod kaniya. Kay nga naman, tungod kay nakita nila makigsuunan, ang giingon diri sa verse 16, the people which sat in darkness saw great light. Diba? Nakita nila magsuunan ang gitawag og kahayag. Muna sa ato sa mga kaigsuunan, no? Dako kita og kalipay, no, sa Ginoo tungod kay nakita usab nato kini nga kahayag. Mao na nga sa ato nga kinabuhi makigsuunan, no? Kanunay lang kita mututok niini nga mao nga kahayag nga gihatag sa Ginoo. Kay nga naman tungod kay sa ato nga kinabuhi, no, diri sa kalibutan, daghan mga kasakit magaabot kanato, daghan mga kagul-anan magaabot kanato mga kaigsuonan, mga kabalaka magaabot kanato. Pero kung kita gayod magsunan, magatutok lamang diya sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, no, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, di ba? Tutok lang gid kita diha sa Ginoo. Kung tentasyon man magabot kanato mga kaigsuonan,
tutok kita ngadto sa Ginoo, di ba? O kinahanglan usab sa atong kinabuhi magpabilin kita diha kaniya, no? Pabilin kita diha kaniya. So salamat mga igsuonan, no, sa pulong sa Ginoo nga ato karon na pamalandungan. O ginaot ako nga sa ato nga kinabuhi daghan kita og nakatunan sa ato nga kinabuhi. Daghan kita og natun-an diri sa pulong sa Ginoo nga atong may aplikar sa ato nga kinabuhi sa matag adlaw, no, sa pagsunod diha sa Ginoo. So salamat mga igsuon og ginaot nga padayon kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Salamat og dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan.